Ing tungura mga idol lang ngitag og pulutan sa mong inom para dili midali mahubog malukot dayon. Oy, hala Manoy Chris TV, unsa man na yung ipangita diha, oy? Mura magag manguha kumpay sa kanding Manoy Chris TV. Hay nako nimo ing kopiso. Dili man ka maminaw god para pulutan na sa mong giinom. Agabihag pulutan, mga sagbot man. For your information ing kopiso, kanang akong gipanguhang sagbot, herbal sadna, daghang mga sakit tambalan ana. Ing kopiso, sakto gyud si Manoy Chris TV. Daghan kayong mga sakit gitambalan ana. Apil na tong ako nasira. Sabon nga perla po to'y gikaon ni mululubot yo. Unya, sugdan na namon ning pulutan ni Bayramon mga idol. Sa tanaw nako maglisod din mi ani og huro. Ay da, way problema kay daghan kay ni sa libon pod. Mga idol, may pulutan ni Bayramon. Ako sa ni bay? Oh, mana ko ah. Ako. Kining tiki-tiki nga among giinom, pwedeng tanla sa mga idol. Pulutan na kami niya sa. Kay murag sakto yun na. Lami na pulutan na to bay. Pero mas lami ni bay. Wa ka kasuyan eh. Aw, apaw na yun. Aw, mangyapo na ba? Lami ni bay. Puti nagtambal ba? Ano ha? Puti nagtambal din ako. Ito ni ba? Puti nagtambal. May pulutan na mo sa kulapo mga idol. Serbado magkano ba? Ikaw ba ni military ka ba? Doon namin kikisiminar. Ang tanong klase sa military ba? Di mo yung testingan kay di pagkakapasar di kasuhan. Tinood. Lami ni bay. Pero may bawa ni mo nga usaon pagkaon ng kalisod. Nita ko nang gikimay mong kaon di ka makapsag. Tinood. Kao ni. May kanding rin magbuhi. Tambal ni. Kanang yuta ito, ako rin ang baptisa ng yuta kaon. Ayaw lang yung yuta bay. Kano lang ang mga herbal. Ano, lindot ka na ba? Ang hotel lang kaon ba? Huwag ka matayo. Oo. Hindi ka huwag ka matayo mote. Amigas na kung na? Kanos migas. Hindi lang hilabtas migas, hindi man mo sa. Oy hala, si Bayramon magpraktis ko kaon og yuta mga idol. Kay ang wati ni kaon wala kunoy kamatayon. Hamigas na kunoy kontra mga idol. Pero si Bayramon nga nakupot sa dahon mura kahilakon. Unya mga idol, ang udlot iyang pilion. Kay sa gahi, dili naman siya kaduot in tao. Nangapudpud og nangahilis na ang iyang mga ngipon. Gisumpa mang budkon no ang iyang agod-agod mga idol. Hindi ko kaduot gahe. Lang lami. Ning gahe kay ba ang ngipon ko ba nagkahilis ni ba? Sige lang bay. Pero sige lang, masama lang kung gawa tayo na kada adlaw gabi nagkakong ito. Naging taong kumunsa, wala bila ang katabang ko ba, ako rin sara. Sige. Ina, sampita lang lagi ko diha. Ano, kay problema. Hindi ka ang maikog ko ba kay. Kana ko multi kabay kung bakog atakiho. Ikarga gid ni kabay. Ipronsit ka. Pagsaray malibri na. Nilikramo in taon si Bayramon mga idol.